NANI?! Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I just have to please one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, I always will meet again. Cause I've been wondering why we still play as we were friends. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So, this is Marie. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, kung nakasubscribe ka na, stay ka lang sa akin na. Video ay ipakita na ko ang sa among pangbuhaton sa amo ang karang gulayan. So guys, moadto ko karon kay matabang ko kanang bungay kay kalibunan na kaadyo amo ang nguan dadto. Kalibunan na sama sa kalibunan sa pag ang naong char. O kita daw modaning ko moagi padung dadto katugon pa man kay. Dun sa man naong oy. Buntag paron majoron magmuan kay kanang landong pa. Nauna na sila guys. Nawahira ko. May! May! Mana? Mamungay mi. Mana? Wow! Di nga nila ni ang buho kay parang di gubot. Sama sa gubot sa naong. So yan guys na nakodari. Woo! Woo! What's up, Philippines? Wow! Tignan na net. Tig-snack. So, nana ko dari sa ang guys. Ang mga kalabs. Loves! Wow! Diba? Bukid tayo ni. So, guys, nana ko dari sa mga gulayan. Ang ipakita na ninyo. Tamang iro. So guys, tara ngama. Tadang! Naglabas sa ang silihan. So, muna yung mga sili, oh. Wa pa ni namunga. And then, ang batong napad may batong dari. Tadang! Wait ha. Napad may batong dari, oh. May batong na. Kapit na mapatay. Sa mura agad pinagugma. Mabatang tayo na mamatay. So guys, napadak ang mga kadari. So napon may sili ari guys. Ang mga loves. Na may sili ari loves. The loves. Muna mang sili. Pila ra pong buok ni tubo. Oh my god, mo ang among bungayan karon. Guys, I'm loves lagi. Iko go loves lagi kada. So guys, loves lagi. So napada ako ang manghod. Tudung. Nagbungay. Paspasin nagbungay. Tabangan na kanahon siya. So napada ako ang ari. Tudung. Ang papa guys. Mama na. Gino ka ni kay tabangan ako. Taraga mang kabaw. Dako may glampasinan ani. Kay amo aning tamnan og kadang gulay. Na. So ingani kay Domingo man ron. Manang kanang amo ang you know, kanang buotan to katao. Napod ko isa ipaila-ila ninyo. Ansa? Asa may itlog tikling na itlog tikling pa? Asa man ron? Oh guys, daraga ang mga kamaisan. Kamaisan da, daghan may kasyendaan. Kamaisan, dira mo kamaisan. Okay. Suot sa tanan na itong kalibunan nga. Tudong! Dapay sa namang kakauban guys. Galampas na namang dapin kamaisan kay parang guay mo. Paila-ila sa kanako be. Ipaila-ila sa kanako ina. Hi.
Awa na kay bubuyan diri lang. Di ba ilila sa ganun? Sibog lang. Hi, Ina, hi. Ako dito ng lampasay na pinagkagwapo dari. Pagdalhin. Guys, wala. Mawasi. Maglambas ito sa mga ang kilit, kamaisan. Ani ra ka ba? Ato bang talagay? Ato bang sa? So guys, maawat si Jackie. Ako rin pagkagna. Shut it in the air. So guys, mapunay ang mga kapasyas. Woo! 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 Tanawa. Muna yung mga pambuhatan karon ka ng sa matagway klase bitaw. Oh, di pa rin. Ano? Hinog na baka ni. Di ka siya hinog. Jam tabang na ko dia mais nang kuana ni. Sa giunon. Hi guys. Narito dari sa akong one. So narito po tayo ngayon sa ilalim ng kamaisan. Kasi titingin ako sa'yo. Uli na ako, tabang na ako guys, kasi puspusan ako dito. May! Ari na ako, May! Hindi na ako mutabang. Shouting in the air. So guys, mga puno na ito sa sili. guys na nako daris bahagi kan mi sa atong nay manggitam na no,
nagsapo mi sa among sili. So gikan ko dadto sa among bao sa arang kapuya. Pero worth it siya guys. So narako daris bye. Kay magdungag na pares pa ni hapon. So and guys, wa pa na humanamo, gidaro pa ni Papa. Gidaro pa ni Papa tiwas. Then tiwasan na pud namo. Hope na ma-enjoy mo. Hope na na-enjoy mo sa ang guitar ninja sa among ang Gulayan. So guys, mo to pang extra income na mo cause inigmudag na to ibaligya sa malayong dapit, malayo sa ako ang heart. Ngayon para hindi siya dito masakitan char. So ayun guys, hanggang sa susunod ulit. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Bukid girl.